Hello guys, part 2 na di guys. Please subscribe, comment, like. Maraming salamat po. Lagi mo gawas. Wa na kapalo na pa tuwan. Ano kami boss? Bos, ng pulis. Huwag ka. Kita eh. Okay no? Dili matulog say. Bayan di ba? Uy, maglugaw ta be. Babay, mahilat mo bayan. Lugaw ta gamay be. Lagi mo kaya mga. Ikaw ni gamay na kay magkaunsay-say. Lugaw mang. At siya nagkaunin mo si Trick. Kalas ug basol hay-say ay. Naday ko ikuan. Naday ko itreat sa mo ama. Ay, sorry, sa ko man datin libre ba. Ang galo na ni bibili. Ako to magion ron. Bilin. Balik ko na lang ko mundo. Lahat mo tayo, boss. Ayaw ko. Pili ra ka ma. Hindi man ko painan yun. Subot si Bonbon. Ano yung mga therapist? Mas satso. Kaya. Gamay, kay mo. Pili daw ka diri mao. Isay. Isa man na. Na ay facial, diamond fill, manicure, pedicure. Oh, magpagwapa ka. Brow lamination. May bayad. Wala. Ako aman is, ako aman nga. Kuan. Binuhangan na ta, praktisan na ta ani. Tuan na kung kauban dito ganina kung ano ako ay di ko. Mama ra kadto ko ano ini. Manicure eh. Para gapon mag-gloves man, di ma-display kamot. Ay. Kaya puro anak. Tepatag bata, nya ana-ana. Ana. Magbantay bata, ubakog kuko. Ilo rin. Kani ka mawilis anak, Ben. Luto ra imo. Diara man sa krama at bang sa kuan daw kanang quarterly. Ano ba? Atbang sa? Ang quarterly niya. Atbang? Oh, ganun na Korean daw nga tindahan di tapad. Ano naman ka na? Di kuan man dito sa ospital. Nga. Ang kanang doktor nila anniversary na siguro nila. Ngayon nga na, makalibre. Bayad. Dili, kami ra pud mga gikuan. Libre Sa na. ospital o libre na. Kani ra upat. Pili Donation. ra kanди sa upat. Holat na. Galing. Holat na. What's wrong? Wala ba ni nalibang? Malibang ni ron. Anong tulog? Nakadyo ka tayo. 20 minutos. Okay, lagi utag-luta ko. Umong mga nurse ito, nag-inuyanay ragtusok. Ihayar sila pa kuhan. Bangay, di kuman. Naman dahil dari sa kong bag, ang sinina, ana, oy. Ano nabiyaan mo ng balunan? Masunod sa kong bag. Ay, kabibira ka ng balunan. Oh, mapakong ka diri. Ano dre boss? Oo. Surihan ka ka. Upat ka side. May malibalik dalay sa. Pas mo sa kusok ha. Oo. Upat na ka side. Hindi na kandugon. Madugay mo. Upat at ng tulog. Ano dugay? Pinoon? Diyan mo? Palmolive. Pila.
Ano ka man? Green? Sabay Violet. na kita. Oh, I think. kita mo. Ah, Mani, okay na ulo ko mani. Pila ni ma? anak mga panungot mo. Oh, baklay-baklay naman na sila. Say-say. Uy. Ano ka man? Nana. Ah, Ayun. Morning buong nga dito gitan na. Mm. alam mo yan. Nene. Lami? Alam mo yan, buto. Ulit ba? Mm. Ayun lang, pakauna na lang, di na Ayaw. milisan. Dili daw. Kaon nagulugaw ron. Ah! Ang kaon naglugaw ha. Taghan naman. Na. Gamay ra mo kong gilugaw. Taghan nagsabaw. Siya ra magkaluwag. Oh, ini. Ikilo po ka. Hapit. Ate, Hapit. Ati. Ati. Ay, kumatas sa... Ati. Aduso ko na ati. Kaon na milugaw ron ati. Pahirot ko bubog ba? Buwasan siguro ba? Init Ako na. pahirot, buwasan siguro. ako na hilot rin bugyot. Oo. Hilot yun siya. Ayaw, ayaw. Ay, ba, Pagkaulian niya, anak yun siya. Asa ko. Ikaw lang amo. Nabaylat mo ka. Aw. Ah, Oh, mas No, dito. Buwasan na eh. Sige, wala yung puso na kwan. Bahala yung pahilot. Okay. Upog ka. Ay, sakit pa yan. Kaya ra. Ah, Kumato, tingala, ano, sa... Asa rin ko. ah. Wala sa kabalo. Kaya pag tinod na, saan mo paghilot? Di tinodon. Tinodon mag-hilot. Ah. Isang pakong. Isang pakong. Ah! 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 Hindi sa pagsipagas. Dili, dito na patungo sa... Isa? Isa na naging boss. Ah, sorry na Panggas? boss. Pagkat, mga Hindi na. nakalimutan ko boss. Ha? Isa. Ay, boss. Kuhan yung mga kaunuran ba? Puto Dili, na. dito na patungo sa tuan. Kaping. Ay wala. Ha? Happy. Ay wala ko Ah! dito. Hanapin wala di ay? Hanapin wala tiil? Ay, Wala sarap. inantos. Ayan na, Gani yun. ka naman tiil, ano? Ah. Ukupat pa. Ano ni manggama? At bawan yung kuhan yun. Kaigit siguro. Ang malit yung taong ko, kaya brog, naibog ko. Tamis kay ma'am. Umot na. Umot naman. Kanang ko na siya, baka nandito na pito gwapa. Nami sa sayo mo, bikog ng tiil ba? Yurek niya, boss. Ah. Dugo ni mo, wanang dagan. Kapok mo koron na eh. Siyo kaon. Kada bulan ko, patandog ka, ano. Kuhan ko na, nulog sa gilo kay itong sa opay COVID. Kuhan eh. Kanang usay mo, kanang kuhan ba? Kung sakit nga ako harap sa akin, yung pitik ba? Pitik. Ah, Pag-inig sa COVID, nawawala. ah. Ah, Lato. pag wala, lahat na sumbuan. Tingin na ito ni Kwan, lahat sakit sa akin. Ay pumati lagi, mag-vaccine sa Kwan. Itong sinisan sa una ba? Ah. Ano, ano ngayon? Kwan ba yun? Inon ba? Ay may regular food na, ay may inon. Regular dose. Ha? Regular dose, no?
man ni boss, no? Wala tumawag ng boss. Kung gusto mo ito, makalagsan niya para DOGC. Sabay, kaisa lang. Ay, DC ko kan. Kalagsan niya pa. Kaisa lang. Walang ba gatas, May? Wala na gatas, May, ah. Lagi kasi dito. Wala pa man. Ha? Wala pa man. Ayaw na! Balik boss. Hindi mo ka boss. Ano? No, no. Pakilog ka mang. Gamay na gani akong gilugaw, no. Ayaw. Bago din mo tanan boss. Ha? Kasakit daw. Wala. Ang gabong tanan. Babinlan na ini. Bukod, dyan ang bukod. Libre sakit lang na. Gani. Sakit ka, baby. Sakit kayo. Sikit sikit babe. Ayan naman. Ilang ko ganyan na doon? No? Oo. Di na lang. Ha? Di na lang. Ilang ka tinadaan boss? Busy lagi ka dito. Dali, oh. Dali, oh. Dali, oh. Dali, oh. Sakit ay. Balik boss. Dali, oh. Dali, oh. Dali, oh. Oh. Ikaw, no. Hungit-hungit Ayun si na, mo. ngayon lang. Ayan lang kamot ko na. Yum, yum. Yummy. Yummy, yummy. Balik, balik. Ayun yun boss no? Irog eh. Kaya di ka mo irog sa kita. Ala na, kas araw mo niro. Sa magkantos ka, pinagkantos Oo, daw. kasi kantos ka. Oo. Tulog lang boss para di ka kabantay. Ah, Tulog lang para di ka kabantay. katulugan eh. Tingnan katulugan. Kayo. Betul. Hubog pa niya, wawasan yun. Ayun, nasay. Malata, nasay. Lingkod. Hindi po isa rin doon lang po, sa nakabugbog. Nay, music sa baroy, kuray, alas sa ipar, mga panatikon. Asa. Biasa ko. Butik ka. Kalawan. Pagawan no? Dapat sa Palawan. Tama rin no? Ay! Bibi! Hey, Bibi! Mga apo boss? Ah. Kasulay na kita. Ah, saya yun. Oh, Bibi! Kasulay na mo nang manghilot sa Rabina. Bibi! Kiti Bibi no? No? Kana kasi 8 kung boss. Oh! Naan yun? Abig siya ok. Ah. Ano, oh. Bukan isi katin mo. Ay. Halika. Ah, dadalang pakaon mo na kuha ni. Oh, dali. Doon po diri say, binuang pinay mo say oy. Tama. Ah, What? Mamang. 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 dali Albert. Ting ding. Hello. Lo, Ting ding. Lo, boleh dito mo. lo. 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 Dili. Ting ding. Dina. Mamang. Naputi ko ba mo boss? Pagka naputok sa lawas ba no? Kuha na kanang Cairo na. Oo.
wala yung style mo, no? Oh, chiropractor. Lalao. Lo. Kaya ako tumutuwa na eh. Kuto-kuto, rapod. Kuto, rapod. Pero dili sila mag-massage. Oo. Kaya, Kaya ako na kaya yung style. Smila ba? Ay. Gusto mo siguro ka? Mga Chinese. Sa lawas man na siya sugod. Mga Chinese na may style lang. Kuto sa lawas. Ah, Kung yung mga kuhan ba, mga natugat ka, mga kuhan yun. kaya yung style. Lumihok mo ba? Dali ka mga ipasdada. Alam pa ko yung diri sa buwan Diyos minto. Sabi na kung nagtang dyan eh. Hindi ko dali na mo sa gina. Nana, di ba ka na mo ang agi gahapon lula? Lang, nga naigo mo na sa aping. Ah, pula lagi mo ako yung Cedric. Kudali ara po na mula. Hilak ko dyan ko pero hilak yung mura na. Chiat ko dyan. Hindi na. Nala dyan mo. Oh! Kili! Ah! Kung cara-cara. Ezay! Mukha dyan mo. Tari na! Tari na, tani kagulan doon. Ilagkaan daw, maluling ko, boss. Meron akong mawala dito na. Ilagkaan daw. Ay, inot niya, lagi ko masat sila eh. Inot mo niyo, no? Oh. Yada. Inot, lagi mo inot. Ahay! Nanong bird oh. Bird. Bird! Napilugaw mang. Wala ka na kasay siya oh. Ang kaon. Diri lagi na laptas mo. Sa magson. Tutoy na, tutoy oh. Piti, be! Anong tutoy man nga naman eh, oh! Lugon po mo. Kaniyo, kaniyo, kaniyo. Kaniyo, kaniyo, ah. Ano mo tutoy nga naman ni gatas mo? Ha? Ano man na? Ano man na? Ano man na? Pakasay, pakasay. Anong nagita-giton? Aka. Pakasay, baka. Binasay. Aka. Ang gara oh. Baka rin. Agay, agay, agay. Baka, baka. Lula kasi. Agay, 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 agay. Pwede matugin nila mo na. Dali yung Lula ko na. Tay-tay. Libre. Si Kwa kaya nag-hire o massage. Massage therapist. Si Kwa. Si Dundin. Eh, boss, bangun ta boss. Kaya, boss? Bangun ta, bangun. Ligo na sa ay pagpasa karon ha. Hmm. Nagkaroon ako ma, isa ta maligo ha. Hmm. Anak ko is.
Hmm? Oh, sige rin gula. Oh, sige Pa, rin oh. katawa ko. Hmm. Sinaw kung lawak yung boss. Ha? Ang lawak na sinaw ba? Sama ka, wait, ano sa Isa. YouTube? Search naman sa YouTube, Eric Hilot. Puti kay kasi YouTube. Meron, mistis sa Honda eh. Isa. Hindi ka patutyan to. Okay ako lawak nun. Hanggaan kami na ito ah. Kanda. Sabi kong paano ito. Init na ba ka, boss? Yun eh. Circular na labo, boss. Init. Be. Bugnaw itong kanang ito. Yung nahilot. Yung lawak ito. Bugnaw ko. Sige. Kaya ikaw sa Diamond Kubikan. Diamond? Ano Sisud ba an. kayo? Sisud an. Basta, tuyo. Ikaw sa isla kami sa bulay. Sumo. Itong kami lagi mo kaya ang pasudan ako tuyo mantika. Kaya mantika sa baboy. Kuhaan mo kasin. Gamay ah. Okay na, boss. Kumain na ka. Jesus name. Ayun na. I-just jogging pants, jacket. Up. Mami, popcorn. Kita din si tatay sa kurang video. Okay. Thank you for watching, guys. Bye-bye.